Mga barangay official, iski official uban pangkawani sa barangay Biasong, Talisay City, ipaubos sa surprise drug test. Ang report ni Femari Dumabo. Di patawag og meeting ang barangay kapitan sa tanang mga opisyal lakip na sa sangguniang kabataan ug ubang kawani sa barangay nitong Biyernes. Ug humandayon sa meeting gisunod ang surprise drug test. Hinon voluntaryong ni paubos ang tanang 23 ka mga opisyal ug mga kawani sa barangay Biasong sa drug test. Pinaagi sa tabang sa Rural Health Unit sa Talisay City Health. Tanang 23 ang nagnegatibo sa illegal drugs. Nagparandong testa sa atong mga barangay staff, barangay official. Kay mao ni usa sa requirements nato sa atong drug cleared barangay. So, congratulate ko sa atong mga staff ug sa entire council na puro gyud negative. Nindot gyud kayo nga kita tanan mahubos sa random drug test karon makita sa nato kay kita magud ang modelo sa ato ang barangay. So dapat gyud nga ang ato ang mga lumulupyo as a role model nila kita nga magpatupad sa mga balaod limpyo gyud ta. Dako na akong pasalamat sa RHU, sa LGU, Talisay nga kitagaan kita higayon nga kita di random drug test nga haron nga limpyo ang akong pagpanerbisyo diri sa barangay inuban na sa atong mga staff nga wala gyud binuang. Ang Biasong bag-o lang nadeklarar nga barangay drug cleared. Gidayeg sa hepe sa Talisay City Police ang gihimo sa mga opisyal sa barangay Biasong ug nag-awhag sa ubang barangay sa paghimo sa susama nga magsilbing ehemplo sa ilang mga konstituwente. Nagpapasalamat ako sa mga barangay officials ng barangay Biasong at sa ating mga kasamahan sa tanod kasi bilang isang barangay official ay dapat tayo ay role model sa ating mga constituents. Very open sila na ito, sila ay isang public official na hindi sila naggagamit ng illegal na droga. Obani Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.